data karon sa poblasyon Kalapi, Bohol para sa akong pagpadayon sa pagpakatag og basahon nga tungod sa kaluwasan. So again, simple lang kini ang trabaho. Paghatag lang og basahon mangyag-yag ngadto sa katawhan. Basahon nga nagisgot may tungod sa kaluwasan sa Dios. So let's go. Pwede ko mahatag yung basahon ay. Hatag na. Asan ka pa dong? Hong gihuwat. Basahan na niya. Pwede na yung maghatag. Pwede maghatag yung basahan. About sa kaluwasan, no? About sa kaluwasan. Boss, hatag yung basahan. Basahan nga ni boss, about sa kaluwasan yan. Pulong sa Ginoo ba? Ano yung number sa likod? Pwede sa kamo kontakan. Chano mo amigo? Patuloy kami. Okay raw. Okay, problema na. Yung time mo na. Nawata lang na. Ha? Salamat kayo. Sir, pwede ito magkatag mo na gospel track, sir. Basahon. Mahitungod sa kaluwasan. Kani, sir, nani contact number sa likod. Pwede ka, limit tayo mo kontakan ng number para free-rang lecture about sa kaluwasan pulong sa Ginoo. Sige, sir. Salamat kayo, sir. Salamat. Ika, sir. Dito magkatag ng basahon, sir. Mahitungod sa kaluwasan na, sir. Yes, napon na contact number sa likod, sir. May contact number sa likod. Pwede ka mo contact gani. In kaso, Mare? in kaso bitaog na kay mga gusto pang ibawaan about sa kaluwasan. Emergency? Discipleship. Napon na yung Facebook page. Di emergency. Sir, pwede mo katag sa sir. Bahin sa kaluwasan na, sir. Basahon na. May contact number sa likod, sir. Pwede ka mo contact. May time prayer atong services na. Wow. Okay. Pwede na to. Explain ka kahit kamay, sir. Okay. Nagsabot ka kaya mo. Ato sa bayan ko kuan. Basaha? Sige, salamat, sir. Okay. So, dinhang dapitan natin kita na butang sa entrance o exit sa mga tao nga diin daghang kang mangagay dinhang dapita. So, na si tatay, akong nakitaan na maligya og dugos. Kuan ako, palabyang panahon ako siyang gitanyagan sa basahon nga naghisgot sa kaluwasan, guys. Kitang tanang tao naman to'y naman tayo tagsa-tagsa nga kalag. So, walay pili ang atong paghatag basahon mahitungod sa kaluwasan nga gikan sa Dios. So wala tay laing tumo tuyo ug tinguha aning dapitan, no, kundi ang pagpakaylap sa maayong balita sa gikan ni Hesukristo nga siya ra ang bugtong manluluwas sa atong kinabuhi. Sa wala day masayod, no, unsay porma ning atong gospel tract nga ipanghatag ngadto sa mga tawo nga libre. Mao kini. Mao na iyang first page, iyang front may nakasulat dinhi nga iyang title, Dawata kini. Dire gi-specify dire ang importanteng mensahe nga gikan sa Dios bahin sa iyang plano sa kaluwasan sa atong tagsa-tagsa nga kalag. O sa likod nga bahin na sa bitay contact number nga butang para usab nga na sila mga naba sila gikalibgan o angay pang maiskutan o angay pang madungan ilang kahibalo mahitungod sa pulong sa Dios, mahitungod sa kaluwasan. Nay contact number kana dapita na putay Facebook page, discipleship, personal evangelism para pray sila nga maka-contact ni ana o pray sa datong serbisyo nga mupasabot pa nila. So mao ni ang sulod sa atong basahon, no, gospel tracts. Brief and concise sa kini pagpasabot bahin sa kaluwasan. So selected verse na siya nga gikiutlo sa Biblia nga nagisgot direct tumong bahin sa kaluwasan kay walang gilaing tumong ang Biblia, wala laing purpose nganong si Hesukristo nianhi sa kalibutan o nagpakatao, nagpakamatay para sa kaluwasan sa atong kalagay. Nagingon siya sa Lucas 19:10 kay ang anak sa tao mianhi aron sa pagpangita o pagluwas sa nawala. So kaluwasan ang hisgutan ni ining tanan. So ang mo ni, no, gi-mention diri nga sa sod sa basahon nga una ang tao makakasala. So nagingon ang Bible kay ang tanan nakasala o nakabsan sa himaya sa Dios. So
In the first place pa lang sa dihang si Adan ug si Eva gimugna sa Dios ug butang sa kalibutan, sila kaniadto nahimong perpekto sa Dios ug ilang relationship tali ni Adan ug Eva ug sa Ginoo ah, konektado pa sa wala pa sila nakasala sa dihang ni disobey sila sa Ginoo. So ang relationship nila nalayo ug nabuwag. So mao to giingon sa Bible nga giingon to sa Bible nga tungod sa sala ni Adan ni kuyanap ngadto sa kalibutan ug ang kalibutan himong tinumlok ug tanang mga nagkamang kinabuhi diri sa kalibutan nahimong makasala, curse tungod sa sala. Ikaduha, since ang tao makasala man, nag-ingon ang Dios nga adunay bayad ang sala. Ang makasala silutan. Nag-ingon sa Roma 6:23 nga ang bayad sa sala mao ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Tungod kay kita ang makasasala, siguro gayud ang silot niini. So dili lang kamatayon sa lawas ang dangatan sa tawo apan ang walay katapusan nga pagkabulag gikan sa Dios ngadto sa linaw nga mo'y gitawag nga impierno. Tungod kay ang Dios mahigugmaon man siya, nahigugma kanato, di siya gusto nga moadto ta sa impierno. Tungod sa iyang gugma, aduna say mga plano, aduna say himuon nga kita dili ta moadto sa impierno. So ikatulo, tungod kay kita nakasala ug tungod sa atong sala angay tang silutan, aduna di ay maayong mensahe ang Dios, maayong balita nga siya mo padala og usa ka manluwas. Siya'y mo salbar nga kita makabalik, makonektado pagbalik atong relationship ngadto sa Dios nga Amahan. So mao ni ang ikatulo, adunay makaluwas sa makakasala. Tungod kay ang sala bayaran man sa kamatayon, si Jesus namatay alang niini. So ang sala day kinahanglan bayaran pinaagi sa kamatayon, pag-ula og dugo in general. So si Jesus lamang ang namatay alang sa mga sala sa tibuok kalibutan matud pa sa 1 Juan 2:2. Siya miingon, ang anak sa tao mianhi aron sa pagpangita o pagluwas sa nawala sa Lucas 19:10. Kung wala pa ka naluwas, apil di ka sa nawala. So sa ato pa kung wala di ta nakaangkon sa kaluwasan, apil di ta sa gipinita ni Kristo. So mao ni usaw na sa tao nga pagkahibalo nga siya day gigugma og gipangita sa Dios para siya makabaton sa kaluwasan. So mao ni natay klase-klase nga mga paagi nga para nga ang tao masayod sa kamatuoran kay ang kamatuoran nagdala man og kaluwasan. Kaupat, unsaon man pag-angkon sa kaluwasan, simple na kayo ang paagi sa Dios, no? Ingon siya nga tuhuan og dawaton siya. So way lain nga tuhuan og dawaton kundi si Jesucristo lamang. Tuhuan nimo siya nga usa siya ka Dios, siya nagpakatao diri sa kalibutan, nagpakamatay, nag-ula siyang kaugalingon nga dugo para sa kapasiluan sa atong sala. So nag-ingon ang Dios nga iyan ang gihimo ang tanan dito sa cross, ang tanang pagkamaayo, ang tanan nga mga balaod sa Dios nga gihatag sa tao panahon pa sa Old Testament, gihimo ni Kristo dito sa cross, tanan-tanan once and for all para mahuman na tanan ang mga tahas. So sa dihang nahuman na ang plano sa kaluwasan nga pinaagi sa pag-ula og dugo ni Jesucristo nga dito sa cross, wala nila tang buhaton kundi ang magtuo diha kaniya. Tuuan siya og dawaton sa kinising-kasing. Kung ikaw wala pa makadawat ni Ginoong Hesus nga isip usa ka personal nimo nga manluwas, karon dayon ingon siya nga karon ang adlaw sa kaluwasan. Sa ato pa anytime day pwede nimo maangkon, pwede nato maangkon ang kaluwasan nga naa man ni Jesucristo. Pinaagi sa pagtuo diha kaniya og dawaton mo siya sa kinsing-kasing nga siya ipaharion mo siya imong kasing-kasing nga wala na kailangan saligan pa og duhan kundi siya lamang.